Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abay no adlaw na usab karon nga Biyernes, pitsa 29 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2026 o padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton. Abay no mga higala no, padayon na karon ang mga pagpangandam alang sa opening of classes 2026-2027. Ayan no. O gani ang ato apong Flores de Mayo, wala kutob na po lamang ni karong Domingo. Kay pizza 29 naman ron, ugma pizza 30, dayong pizza 31 na dayon rong Domingo, no? Pero kami murag karong adlaw namin magkuan, karong adlaw namin mag-culminate kay busy mami kayo og Sabado ug Domingo. No ba no? So kuan di ay kana congratulations do sa atong mga katekistas nga nakahimo gyud sa mga buhatonon sa pagpangandam alang sa kining gitawag natong Santa Cruzan. Hala no. Abino arita manghigala sa ato ang arita manghigala alang sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Abino Manila Archbishop Jose Advincula nagkanayon matud pa niya, mission begins at home, not far away places. Ayan, no? Matud pa niya, no? Kini atol kini sa iyaha usab nga pagpawali, no? Panahon sa kapistahan ni St. Philip Neri. No, muna no nga ang mission di ay ana gyud magsugod mismo sa ato ang panimalay, dahil paingon sa parokya, dahil paingon na sa tibuok kalibutan. So dili dahil tamang laktod, no? Mahimo tang misyonere sa uban nga mga lugar, pero sa atong mismong panimalay atong napabayaan. Muna gitawag nato sa in English og charity begins at home. Balita mga higala gikan sa Vatican, in line with the provisions of the new na pinaka-latest karon nga kini encyclical ni Pope Leo XIV, ang Magnificat Humanitas, no? Matud pa niya, AI must serve humanity. Ang artificial intelligence, matud pa ni Pope Francis, kinahanglan nga mangalagad gyud sa katawhan, dili makigmugunob sa kahiusahan sa katawhan, no? Muna no, ang artificial intelligence must serve humanity. Okay no. Hala no, padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon, o padayon kita sa ato usab nga pagpangalagad. Abino ari na ta mahigala sa ato nga Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon, May 29. May 29 mausi sa Saint Maximinus of Trair, no? Maximinus of Trair, no? Abino kini si Saint Maximinus, usa kini siya ka obispo nga na-assign dito sa Trair. O niya, matud pa, upang kaya siya maabi-abiho ni siya, no? Gani, iyang given refuge si Saint Athanasius, no? Usa sa mga apostolic fathers, no? O gani, iyang hugot nga gipagkakigbatukan ang gitawag natong Arian heresy. O niya, nahimo siyang protector sa Orthodox Catholicism, no? So karong adlaw mahingala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Maximinus of Traer. Okay no. Hala no, padayon ta manghigala, kumusta naman mo ang atong mga kabataan nga niapil sa kining gitawag nato og May Catechism? Hapit na mahuman ang inyong kanang gitawag natong pagtuon, no, mga May Catechism diri sa ayong dinis manhuyod, ubay-ubay gyud mahigala nga atong mga kabataan pod nga atong napakalawat kaganina kay karong mga adlaw mahigala ang amuag culmination, no? Gani nidalikya trasad ko
nidalikyat ta sa intawon po ko og dagan pingon diri sa ato ang kining programa, no, aron pod nga dili po mabakantihan. Ana, no. Ano, may bunto na kanaton tanan nang hinaot kita maghigala nga ana ang kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay, no, ari na ta mahigala sa atong catechism. Okay. Catechism ta mga higala. Ang ato ang topic karon o sa ganito yung atong topic. Daghani mahigala itong mga topic dire. Kining kabahin sa purgatorio. Ang ato ang mahigala, no? Ang ato ang topic karon is about purgatory. Okay, kaya na mahigala sa tabela ako sa pangitaon kay wa man ako gusto siya maanlam daan ang unsa man pud ko nga wala man nato padanda damadaan. Kining kabahin na lang mahigala sa kuan. Dara mahigala padre kini bitawng purgatorio ba? Daghan kaayong mga laing relihiyon nga dili mon mutuo ani. Unsa kahay buhaton nato aron mutuo gyud sila. Ayaw na naman na silang pugsa og dili mutuo. Kay kining kanang ilahang dili pagtuo sa purgatorio bunga na sa ilahang mga pagtulunan nga base gyud sa skriptura kanang sula skriptura kang ilagong pagtulunan ana manghigala kuan manggod kanang kabahin ra gyud sa kining scriptures. Kung dili gani scriptures dili na nila wala da ila dili na nila tagaag dili kay sula skriptura man ni sila, no. So muna nga dili kita mag-abot og maglalis tag purgatorio ngadto sa mga laing relihiyon kay dili mong gina sila mutuo og pagtulunan nga wala sa Biblia. Kita daghan man gutang pagtulunan nga naa sa Biblia unsa man pananglitan. Daghan kayo kay nga ato agong mga pagtulunan tulo man gud ni ka resources, no. Scriptures, tradition, and kining kuan, kining gitawag natong magisterium. So kung magkiglalis kita kabahin sa purgatorio ani nila dili kita mag-abot ani nila kay ngano man dili man ta sola skriptura, dili man scriptures lang ako atong gikuha ag base sa atong pagtulunan. Doon naman pud tay pagtulunan nga binase nato sa tradisyon, no. Kay katong basahon manghigala sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 matud pa diri, no. Stand firm to the traditions that you were taught by us either by word of mouth or by letter. So pasamuti ana mahigala, no. Doon naman gyud pagtulunan natong Katoliko nga binase nato sa mga tradisyon, no. Kinaaman na sa Thessalonica, stand firm to the traditions which you have been taught by us either by word of mouth or by letter. Ayan, no? So, mula. Kung kini ato at tradition man nato ni, kay gitudlo naman ni sa simbahan sa una pa, no? Kay ngano man, naaman na gihapon sa Biblia. Naaman na sa Biblia nga niingon si Kristo nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung unsay matud pa diri, sa Matthew 16 verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind here on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be lost in heaven. Buti pasabot nga kini sa Mateo 16 versikulo 19, ihatag ko kanimo, giingnan niya si San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Sa ato pa, ang simbahang Katoliko nga gipanguluhan ni San Pedro, adunay katungod paghimo og mga kanang pagtulunan nga maupoy atong gidawat isip tradisyon. Sa ato pa ang pagtulunan nga gihimo sa kining mga nahauna ka nato mo katoy ilang pagpractice sa ilang mo to ilang pagbansay sa giingon nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kaya sa una naman to mo to nga nahimo na silang tradisyon, no.
kay doon na may giingon lagi nga doon na may atong mabasa sa kuan sa kining Biblia nga kung unsay I will sa ganito niingon siya nga doon naman gawin masulat sa Biblia nga stand firm no nga mga hato pa kuan gyud na barugi nang among gitudlo ninyo either by word of mouth or by letter unya kanang namuto sa mga tradisyon pero nagagikan gyapon na sa katungod sa simbahan sa pagpanudlo sa Mateo 16 bersikulo 19. Unya kay mga laing relihiyon sola scriptura ra man ginasa usay pasabot na sola scriptura. Scriptures alone so useless na gina nga magdebate-debate ta sa mga laing relihiyon kay dili man gina sila mutuo og tradisyon. Dili po na sila mutuo og magisterium. Nakikita lahi man atoa scriptures at the same time tradition and magisterium. So para nako kung dili gyud sila mo kanang gitawag nato og dili kita maglaog. So muna nga kung tubos mahimo, dili lang kita maglales ana nila kay dili man ta mag-abot. Nganong dili man ta mag-abot kay lahi man ang ilang sources. Ang atong sources tuluman scriptures, magisterium and tradition. Unya ang kuan kanang gitawag nato og ang sa atoa scriptures, traditions and magisterium ilahas scripture sa masudi kita mag-abot. Kung hindi lang nata maglalis ana, muna ginaingon nga padayon lang mo sa inyo. Padayon rapod mo sa amo. Muna siya no. Muna siya. So dili lang para nako is useless ra gyud maglalis-lalis ta kabahin sa mga pagtulunan sa Ginoo kay lahi man gud ang ilahang sources. Kuan ra man ni sila Bible alone ra man gini. Unya kita do naman tay laing source. So dili kita mag-abot. Napatay history. So dili kita mag-abot. Okay, klaro? So, na siya, no? Again, padayon tamang hingala sa ato nga mga buhat. Bueno, din sa takutob, ha? Ay, ramong katingala, ganun mga hingala. Kaya namang gawin ng hita na ko. Makita ramong kusgawas. Nya wala man siya kabalo nga nag-record ay ko. So, bada nga iya akong gitawag, okay? So, din na sa takutob, ha? Ako naghihapon kini inyong ubus nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios makayagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.